Nag-uul ko mga besh kay basig ang resulta ani wala kog hair ko. Wala kog kuan super saiyan. Hello mga besh, welcome back to my channel. It's me, Nifi Love. For those who haven't subscribed, please subscribe to my channel, Nifi Love, and click the notification bell. Okay, so for today's vlog, I will be doing hair color. So I have here two shades of hair color. By the way, the brand is Shades. I have here light brown and burgundy. Okay, so before applying it, we have to have sa pangalan ni patch test to know basin allergic ka. So usa ta mag-patch test, we're going to mix everything. So ako ang napili nga color is burgundy. So things to use, of course, hair color. So inside the box are kaning hair color mismo dayon. We have here color developer. Then para sa kamot, para dili mamansyahan ninyong kamot. So, we have gloves. Okay. So the instruction says nga ato sa ni sila gisagol duha. Then we will do the patch test. Kalos Ginoo, wala ram po ko na allergy. Okay, so muna to katong lain to nga hair color nga color. So more man siya nga brand posible. So mana to patch test. So ang mo-apply na kong color is si Paolo. Yay! My loving cousin. Okay, so magsugod na ta. Go. Ato sang ihalo ni first. So ihalo na ni siya tanan. Kanay ko pa. Tanan. Halo na. Tanan mo sila. Mo ni burgundy ni. Lala. Grabe. So dapat ang gamiton ninyo nga butangan panghalo is non-metal container. Actually bowl gyud dapat siya pero wala man ni bowl. Halo paw. Say hi to the vlog, babe. Hi lang. Ko anay kani ko Abaw. Tanan na. Tanan. Lagi na ani sugda to. Kaon. Oh my god. Kaon ko ba na? Di mo na makaon. Ito na. Uwin. Halo. Ito sa ko. Uy, laka. Where's siya caramel? Uy! Mura slime no? Sige. Wonderful. Shades nga brand, baka naman. Sponsor. Sponsor. Bye. Hindi. Wakwak nga na ang buwan. Okay, so naano sa duha dito. So, ihalo. Halo po. Kadaog ba tayo? Ha? Kadaog? Kadaog. Pau. Tara. Ako raungit ma. Okay, oy. Ako raungit. Medyo na siya odor gamay. Ako Nga raungit. na maging ng mga hair color. El color and Paulo color is rubber hair. The rubber hair. Uy, kwapo na ikaw. Siguro ko ay super saiyan. Sila nagkulong ba? Working to see hello. Teacher. Nag-uul ko mga besh kay basig ang resulta ani wala kog hair ko. Wala kog kuan super saiyan. Hadlo ko. Wait pa. Bahadlo ko
So, dapat hot doon yun siya. Hot doon eh. Mama. So, later, si Paulo na pod. Ako ra. Tay. Ma. Ako ra ang ito brasyan. Kuan. Okay, so nabutang ko og yun ka ng towel nga kuan para dili ma-coloran ang skin. Sinsan tas balay, so clip sa nila ba? Good luck, self. Ano sa J? Good luck, ma. Kisa mama. Good luck, ma. Alright, mga besh. So, magsugod na ang session. Sige. So, nape area man dapat magsugod. So, ako sa ning... Ayaw, Jig! Dahil naog ba? Andir ako. Sige. Ako sa ning... Pugnan. Ako ra ang ito sa Kaya, oy. Ako pa niya nag-i-apply tilit sa... So, don't forget to wear gloves. Kasunod pa ako ra ang ito sa na. Kasunod pa. Pero, ikaw ga po na niya. Paan ko? Ikulbaan sa kumkuan. Paglingkod ka. Alikati. Ayaw, Jig. Ayaw, dadapoy akong anak sa mukan. Lindia na, unya na, inighuman. Paulo po. Oh, inig Paulo ra. Katura, ikaw sunod pa ang kuan. Dagong buhok. Sige pa. Dago na. Oh, wala si just kuan. Video. Okay. Okay. Okay pa, okay. Ayaw, Jay. Kuan, likod. Pilid siguro pa to. Para makita. Kuan, tapit. Na. Ada, awa di daw. Awa, Jay. Tay, di ni Juni malukop. Unya na lagi ba? Bahura ba? Sunod pa. Okay, so when you do hair color, ay magsugod sa pinkoy. Sipa, eskwela niyo. Yun, mga ubat. Ikaw, Ayaw, ito may ibash kay Paulo ni. parihan ni na mong first time. Timon, Paulo, May Paulo. seminar. Ayun, dila. Ang taga-shades kay ang taga-shades mo yung ingon nga wrong. Ay, labot, Jig. Ang
Hello ko. mga besh, we're almost done. Naog ko tat. Mabong ka diya, mabong. Ha? Finishing touch na lang. Mana pau? Bau? Mana? Pa. Na pau? Pau? Sana? Asa ko ba? So, ang next applyan is si Paolo. Really? Ano pa? Ano? Okay, done! Okay, so... Thrilling ni Ron. Ang si forma ani. Mo color ba siya? Pila pa ba? Hours na? I mean, it's 30 minutes or 1 hour. 30 minutes. Okay. So, after 30 minutes, mag-kuan na. Rinse sa hair. So, tanaw na to. Mo color ba siya? So, for now, si Paolo sa atong i-next. Asan ni Pau? Stay tuned! It's Paolo's turn! Hindi na ako, hindi ako uli. Ay, kuba niya. Baby, Isa dali na, po, baby. kaliwaros po. Dali. Ang mga bata dili. Bing! Bing! Ay, kita ko eh. Gusto ko magpubuapil ni. Dali. Bawang sibuyas dahon. Oh, di sa akin mo babote. Ha? Babaw na. Tara ba? Tara. Wala ito brown. Dali. Dali. Asya sa pakamkaman na yun. Sa pakamkaman. Kasama ba sa vlog? Siya sa sila. Kay gusto din siya. Okay, day bata gahilak. Yan. Taro nga. Taro nga. Kasaba. Pagkuha og laing kuha na yun. Mura na! Mura na! Mura na! Mura na! Wa pa manggod. Oh. Kana oh, kana. Kasundong yung Ate Mercy na niya. Kinaji. Suluga ka mama style. Suluga ba? Tuhan, Paulo. Sao? Ayaw diha, umana na niha. Diri dapit. Taro nga sa niya. Kamera. Ari bay babaw. Okay. Sulti, surya. Istorya. Paghinay, nay, kuha na sana siya nay. Sa kadaghan ba natong Matu- bantayan ani? Uy. Matuhang nandiyan na masipya. Storya, oy, vlog Istorya ba ni? po, vlog. Okay, mga besh. So, amo na lang ni siyang girambol. Kay, Scrambled egg. murag mas mo apply to siguro ni siya ginganion. Ay, wala ah. Uy. Ato ra sa ibabaw na. Isus, kaya bata. Ito. Oh, mga besh. Morning. Malikot sa loto. So, for now, mag-wait me for about 30 minutes. Aya na mo i-rinse amo ang hair. Tanaw na mo og mo result mo gyud ni siya. Kasi expectation versus reality depende siguro sa hair type. So shades, baka naman. Shades. Thank you, shades.
Thank you. Thank you very much. Hello mga besh! Good morning! Today is Saturday, June 27. So I will be having my reviews about the hair color or the hair dye. So mo ni siya result mga besh. As you can see, the result gid siya if samot na if naa siya kanang direct sikat sa kanang may sunlight, ma-result gid siya ang kanang na ay color. So, not bad for a first timer. Satisfied ra sad ko. Ana. Okay. So, comment below for your experience of having hair dye or applying hair dye. So for me, satisfied ra sad ko, dili ra sad siya kaayo. Ingon nga tingkad kaayo nga pagka burgundy. As you can see, okay, bura siya og gikan na gi-cellophane akong buhok. Wow. So be productive, keep safe, always stay at home. So do not forget to subscribe to my channel Nifi Love and click the notification bell so you will be notified if there are new uploads. Keep safe. Bye.